Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. Mayong buntag kapag laom. Kaya kita sa ito ang programa, o dalay ko ng Diyos, maghihatagan na sa kita niya o laing opportunity na makahimo sa itong programa ang pamalandong sa kabuntagon. O kinis kapag laom chisi, ang makiguman kanimo kapag laom. No? And thanks God for another life. Ngayon na po gihatag sa matag usa ka nato sa mga panalangin as well, no? So atong ipanambaya diha atong kapika sa kinabuhi kapag laom Michelle, sa AG, Salvador family, sa atong mga layman may buntag na nasa sangi, tanan atong mga kapaglaom, mga kaigsuonan, of course sa tanan po na birthday nining adlaw June 27, 2024, no? O may butang sab sa atong newly baptized na diya sa Medyo 11 kauban ni mama sa atong nag-ulo diha, no? O ngadto sa atong mga kasilinganan mayong buntag kaning tanan. Okay, ang atong uluhan karon makakabot sa kahamtong sa pagkatao. Atong teksto makita sa Efeso 4 versikulo 13 dinhi nagingon, hangtod makakabot kitang tanan sa pagkahiusa sa pagtuo o sa kahibalo mahitungod sa anak sa Dios o makakabot sa kahamtong sa pagkatao o matured, no? Sa sukod sa gidakon sa kahupnganan ni Kristo. Okay, so before itong padayon kapag laom ato sang awhagon ang balaan ni Espiritu. Magampot dalay gunog sa limbahon nga Diyos nga ikaw na sa imong trono unos tanan. Nagapasalamat kami sa imong dakong gugma nga gipakita pinagi sa paglugway sa mong tagsa-tagsa kinabuhi. Huwag mo kaming gipadangat tining taknaa. Huwag dinatnao Diyos nagahangyo kami nga imong hikapo na mong kasing-kasing mayong salabutan aron sa imong amo kining masabtan ang imong mga pulong samtang kami tuon o among isalig diha kanimo ang tanan mayon man ang kapasayloan sa mong tagsa-tagsa kasaypanan. Kami nagampo tungod lamang sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. O ato kining paminawan kining usa ka malaumon kayo nga lawiton. Sa dihang ikaw nagmalipayon, ang Diyos wala mo patagda. Apan sa dihang ikaw nagmaluyahon, ang Diyos kanimo nagpangga. Inumdumi nga si Kristo, kalimo miagak sa mga kasakit, na imo karon na angko. Usa pasidunggan ta ang ngalan niya. Gugma sa Diyos atong maangkon, ug ato siyang pasalamatan.
Ayaw na pagduha-duha, ang Diyos kanimo mutabang, pagkatam-i saligan ang ngalan mo. O Diyos kanimo ako musali, hinumdumi nga si Kristo, kanimo miagak sa mga kasakit, na imo karon na ako. Usa pa si Dungganta ang ngalan niya, gugma sa Diyos atong mangkon, ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Gugma sa Diyos atong mangkon, gugma sa Diyos atong mangkon, ug ato siya pasalamatan sa tanan nga nabuhat niya. Gugma sa Diyos atong mangkon, gugma sa Diyos atong mangkon. We're back paglaom sa atong programa ang pamalandong sa kabuntagon o kini si kapaglaom Diyos gihapon ang makig-uba no na tayo online. So happy watching and listening to kapaglaom Divin ala Henyo no. Good morning sa kanimo kapaglaom. Okay, no? So, sugdan nato sa pagbasa. Samtang mag-uswag kita, mataglakang diha sa agianan sa pagtuman, atong mahibaluan kung unsa katinuod ang saad nga sila nga mosunod pagpadayon saad ngadto sa pagkahibalo sa Ginoo. Mahibalo nga ang iyang pagpadayon giandam ingon sa kabuntagon. Ang labi ka danag nga kahayag andam mo sidlak ibabaw sa tanang mosunod kaniya or ni Kristo. Nga mao ang kahayag sa kalibutan, ang tanang musangon sa iyang yugo ni Kristo uban sa bug-os nga tinguha sa pagtuman sa pulong sa Dios, makabaton sa himsog, maayong pagkabagay sa kasanitayan. Malingaw siya sa mga panalangin nga maabot kaniya ingon nga resulta sa pagtago sa iyang kinabuhi uban kang Kristo diha sa Dios. Sa pamatigayon sa kinabuhi, iyang sundon ang mga prinsipyo nga naladlad diha sa wali ni Kristo ibabaw sa bukid. Iyang biyaan ang sudlanan sa malimbungon nga mga timbangan o tamayon ang mga lipat-lipat sa negosyo. Aduna siya pag-ila nga siya usa ka bahin sa langitong patigayon ug iyang katungdanan ang pagpatigayon sa mga talanton nga gihatag sa Dios kaniya.
iyang maamguhan na sinagop siya ngadto sa pamilya sa Dios ug kinahanglan siya nga magbuhat ngadto sa tanang ingon sa pagbuhat ni Kristo sa dinhi pa siya sa yuta. Unsa ka makugihon makanunayong pagbuhat ang buhaton sa usa ka matuod nga Kristohanon. Kanunay siya musangon sa yugo ni Kristo. Adunay siya tinuod kapag ligdong o dili siya maghisgot sa iyang mga kwalifikasyon o mga nangahimo. Ang pagpadayag o ang pagdayeg sa kaugalingon dili kabahin sa iyang kasinitian. Daghan pang tun-anan kung unsay nagsakop sa tinuod nga Kristohanong kinaiya. Dili gayud kini mao'y pagpaburot sa kaugalingon. Ang himaya o kahalangdon sa Dios kinahanglan mao'y magpuno sa atong mga kalag. Uban sa usa ka balaan nga pagtahod, magpaubos kanato diha sa abug sa iyang atubangan. Ang iyang pagpaubos, ang iyang halapad, halalom nga kahingawa, ang iyang mapuanguron ug gugma gihatag kanato aron pagpalig-on sa atong pagsalig o pagwala niya ng kahadlok nga maghatod ngadto sa pagkaulipon. Buot sa Ginoo nga atong ihatag ngadto kaniya ang tanang ania kanato diha sa kanunay maayong pagkabagay nga Kristohanong kinabuhi. Dili nato palahutayon ang hunahuna sa pagkahimong espirituhanong mga duwindi. Kinahanglan magtubo kita sa kanunay ngadto sa bugos nga pagkadak-on nga mga lalaki o babae diha kang Kristo Jesus. Hangtod nga mahingpit kita diha kaniya. Muabot si Kristo ug mupuyo uban sa matag usa ka kalag nga moingon sa kinasingkasing dayon mahigugma siya sa matag usa nga adunay handom sa pagsunod kaniya. Okay, so dalaygon kayong Diyos takna kapag laom. Again, gipahinamduman ta niya sa angay natong buhaton while we're still living in gumbot kay nakalibutan, no? So, again atong basahon ang atong teksto nga makita sa Efeso 4:13 hangtod makakabot kitang tanan sa pagkahiusa o mahiusa ta sa pagtuo o sa kahibalo o doon natay kaalam mahitungod sa anak sa Dios o makakabot sa kahamtong sa pagkatao sa sukod sa gidakon sa kahapnganan ni Kristo. Tulo lang kabutang atong ang na-emphasize actually din kapag laom, no? Di pasabot ni Apostle Paul, no? So ang church leader should be maghatag o hatagan o i-equip ang mga magtutuo aron sa pag-serbisyo, no? So in order to build up the community of believers, no? Kita ka na sa Efeso 4:12, no, before sa tuang teksto, no? So kini nga verse doon na like tulo ka punto natong share, no? So the first thing first is si Pablo gusto niya ngadto sa mga magtuto mahitabo nga magkahiusa para pod walay mga pagsumpaki, no? Pero mahiusa ta usa atong hunahuna usa atong mapamaagi nindot kaayo. So kanara sa iglesia sa community kinahanglan nga una mahiusa ta base sa kinahanglan aron motubo ang atong mga pagtuo.
No? So, kana, ikaduha, kinahanglan sa mga magtutuo, ang mutubo sa kahibalo. Knowledge about the Son of God. Sama sa itong kiingon dito sa teksto, mahiusa ta sa kahibalo. Kinahanglan ginato ang kahibalo, kaalam. So wala ang taylain nga paagi kapag laam, kundi ang pagbasa sa bala ang mga kasulatan. No? Sa ingon, mutubo atong kahibalo. Karon dili ta malipat-lipat po sama sa itong na sulti na diri. Kana dili ta basta lang madala. No? Sad to say nga, uban na to, no? Kanang even ako, no, makabasa rin kong Biblia o bala ang kasulatan ng natay bahin, no? So atong usbon, no? Kinahanglan jud nga adon tay knowledge, no? Kahibalo mahitungod sa anak sa Dios, no? Kay yes, kahibalo ta nga kanang Ginoo siya o Trinity, but deeply wala kay nato masinati, no? Kay di wala pa man makita kay sa tong kinabuhi san, no? So ikatulo, gikinahanglan sa ta nga motubo immature, no? Immaturity dili kanang atong pagtubo nga physical. The meaning diri is ni-refer ni sa spiritual growth, no? Gikinahanglan nato nga magtubo ta. Lagi na una basa kita karon sa ingon mapuno ta sa kaalam, sa diha mapuno ta sa kaalam mahitungod sa gugma sa Dios, mutubo ang atong pagtuo, no? Unya ato na nang maangkon ang mga bunga sa espiritu, di ba? So ingon ni ana ang pinaka nindot or pinaka root sa atong topiko karon kapag laom, no? So og maingon man atong makabot pod gingon man diha nga ang unang sugod kining gugma, atong gugma ng Dios, maingon man ato sa gugma nato ang isig ka ingon. So kana kapag laom, no, kanang usually baya ato nang ma-overlook din nato na mabantayan, no, kana tong pagtratar sa atong usag ka tawo pinaka-importante sa kay na may sama sa gingon ni Hesus unsa may gibuhat nimo sa pinakagamay, no, ngadto sa imong isig ka ingon mao ba sa gibuhat nga kana sa ngadto kaniya. So atong hinangulan atong isig ka ingon, no, or ato bang i-look down, no? So dili na siya maayo kay sa atong buhat ngadto sa sikataw ato man sa nagbuhat ngadto sa Diyos. So hinaot pa nining hamubo kayo nga atong pakig-hinabi, pakig-share mahitungod sa pulong sa Diyos, no? Unag kinahanglan ta nga mahiusa, ikaduha kapag laom kinahanglan magtubo, ang atong kaalam kabahin sa gugma sa Ginoo, and lastly kinahanglan nga magtubo usab ang atong pagtuo ngadto kaniya. Mo ni hinungdan bitaw nga daghang mga wali. So support us itong mga wali, support sa itong mga buluhaton, kabahin sa pag duso sa pulong o duso sa kanang maayo nga balita tungod sa gugma sa Diyos. So hinaot pa ni hamuho kayo ng panghinabi atong mapalandungan ang atong angay nga buhaton isip Kristohanon, no? So kinis kapag laom Jesus nagaingon, for wisdom is better than jewels. So makita ka na sa Proverbs 8 verse 11. And on behalf of Hope Radio Toledo, we would like to thank our Central Visayan Conference President Kapaglaong Pastor Charles Nogra, Communication Director Kapaglaong Pastor Lillard Arangis, Station Manager Kapaglaong Pastor Efren Ortega, and of course atong Production Manager Kapaglaong Pastor Dwayne Murphy Claves, o sa atong technical Kapaglaong Lawrence, o sa tanang mga media missionaries sa inyong makanunayon kayo na pagsuporta sa atong estasyon. Daghang po ta. Daghang salamat to Diyos sa imong kaayo, sa imong gugma,
sa pagtipig nimo sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Salamat usab sa Efeso 4:13. Nga kapakahinumdum ka namo, naangan kaming mahiusa diha sa mong gugmag panalangin. Nga ayan kami nga magatubo ang among kahibalo mahitungod sa imong dakong gugma. O magatubo usab ang among pagtuo, pagsalig diha kami. Hinaot pa Ginoo, kung humubo kayo nga mo natun-an, may tisok ka to sa mong kasing-kasing, guna-huna, kamoy among gabayan, samtang kami maglakaw sa dalan sa pagkamatarong. Ang among isip kaingon, among sa mga higugmaon, o naot pa nga among maangkon ka ng mga bunga sa Espiritu. Among kanigisalig niya kanimo ang tanan, maingon ang kapasayloan sa mga tagsa-tagsa kakasaypanan. Tungod lamang sa gawang ngalan ni Ginoong Hesus kami nag-aampo. Amen. Ug samtang kami mga padayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mo balik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.